Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kung atong tanano, kumusta? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa day akong basahon ning naay duha nga nag-comment mo. Ang unang comment si Decilis Modit. Sus oy, ka-thriller na kaayo na makalagot. Thanks idol, Happy New Year advance po, okay? Happy New Year diha no, Decilis Modit. Salamat kaayo sa pagpaminaw no. Ug kang Drox 8796. Thank you sir sa pag-upload. Merry Christmas. Merry Christmas adno og Happy New Year diha. Drox 8796. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo og lihog day ko subscribe sa akong YouTube channel no para ma-notify ninyo kung napoy bagong i-upload no nga mga sugilanon, mga sumpay nga drama kay sa aming drama. Pero hindi ta maglangan. Ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. Pamilya. O ka na ang dili na ako katugutan. Ha? Never gid hinon nga masugot ko, mama. Nga manghawd na si Helena dinhi. Maghuna-huna pa kitag laing plano. Aron mo layas na siya din eh. Sir, kumusta man ka din eh? Okay na ko, Helena. Ayaw kabalakan ako. Ako yung matiman karon sa imong panihapon, sir. Kumusta naman si Lando sa ospital? Lawas na siya, Sir Alejandro. Magpakaayo na lang siya dito. Maayo hinoon. Sige, sir. Mag-anam din ko pagkaon ni mo. Sige. Lutuin ko og utang. Sure. Karon pa masang gabi ikaw mo balik sa ospital. Mao nga, matimanti ka sa tibuok hapon. Niya ka, Helena. Pahuway lang una, Julia. Sili na ray, muatiman ako tibuok hapon. Asawa ko ni mo, Alejandro. Ako ang angay mo at imanin mo. Mas gusto ko nga si Helena ang mubantay na ako. Sige na. Pahuway na lang dito. Magluto lang una kong utan, sir. Ay kahumot sa imong utan na Helena. May manday kang muluto, inday. Mukaon nun niya ko, ana, ha? Aron makusgan ko. May manday kang muutan. Gituloan ako sa kong mama manang. May kay nabalik ka na. Mihayag og balik ang bahay. Ha? Ngano din nang? Kunwa ka din, he. Murag na matyan ning bayaday. Ang tanang tao magmuro. Murag way kaligo. Karon pa ko manang. Si Aw Manday ka? Ginagmay lang. Pugong edad pa. Pero tinuod bitaw, day. Kunwa ka din, he. Di good madumdum ang kaon ni Sir Alejandro. Ha? Unsa man di kibuhat ni Ma'am Julia di ay? Magsigig tiks-tiks. Murag batanon. Unya, mukalit o kilig. Inyo kong gilibak. Oy, aguroy, murag idangat. Unsay mo rin gidangan. Eh, Ayaw mong pamakak. Nakabati ko sa akungan. Ako ang inyong gihisgutan. Naghisgot lang mi sa imong pag-atiman ni Sir Alejandro, Ma'am Julia. Bitaw, madam. May manday kang motiman sa mong banadam. Oy, dili na gyud gani kapit mo tanaw sa mong cellphone. Dagway baya ni mo manang. Unsa man di akong dagway dam, mayag face. Gwapahan ni mo ang imong leggings dam, oy. Mura jug kag siktin. Ayaw na ko ninyo ulo-ulohi manang. Limpyohin noon tong guest room. Ngano man? Limpyohin lang. Naunsa ka man? Ganahan gid mong duhada.
Nga mo mga tubangay, perme. Aron makapanglibak mo. Uy, Ako na rin bahala din sa kusina, manang. Ha! Ato ko matuog sa guest room karong gabi. Aron duol ko sa kwarto ni Alejandro, ha? Ilisay ang hapin sa kama. uy. Kadinalian ba? Labyog lang sampot imbayhan na Madug kadayaper. Sa usang adlaw pagani ko nag-ilis og hapin dito. Karon pailisan na sab. Wa gabae. Tabangan talaga sa paglimpi sa guest room, manang. Anong dili ka sa puton. Ako lang una ning tiwasan ng giluto na kong utan. Unya, ako pa kanon Sir Alejandro. Pagkahuman, tabangan natin ka sa paglimpi sa guest room. Kana da. Managanahan ako ni Muday. Ha? Sir, uway lami ang akong utan. Kinsa may nagtudlo nimo pagluto og utan. Kuan, gitudloan ko ni Mama na ring. Pero, nag-imbento ko akong style sa pagluto og utan. Kahibaw ka ba? Parihas mo og timplada si Silis. Ha? Ngano ka, no? Ang unsa, Sir Alejandro? Sukad ka lang, moabot din Pirmi na ko makahinumdum ni Silis. Kana, tungod nimo. Salamat, Elena. Salamat. Way sa pa yan, Sir. Sir Alejandro, ako nagtabangan si Manang sa paglimpi sa guest room, ha? Gabi pa man kumubalik sa ospital. Sige. Di asa bahay karon si Helena. Usa may gibuhat sa imong mga batos. Ganun nakauli man diri sa bahay ang kanababayana. Manawag ko ni Baldi. Sige, bye. Buisit. Nganong naglisod man sila sa paghipos ining Helena? Hello, sir. Lalong nagkaulit man sa nakong bahay nila ni Julia Silina. Oh, Inyo kasing giapyan sa ospital. Nagkaulit na ito. Uy, wa tingali tumuagi sa tubangan, sir. Ay pagkabugo yung siguro Tuwalis na kong bahay. Maglisod sa bubagkuha ni kanon. Sir, among atoon, sir. Lalo yung trabaho, ha? Nagkinahanglan namin kung resulta ni Julia. Okay, ilisan na lang natin ng hapin sa kama, day. Sige nang. Salamat nga buutan kay ka nga pagka-nurse, day. Gipadako mag ko sa akong inahin nga madlukon sa Diyos, nang. Nang, kinsa may mga katabang nga imong naabdan ining bayan, nang? Ha? Kuan. Nang? Nakaabot ko sa tanan. Gikan ni Mirna. Mirna? Oo, kaming dunga na si Mirna nagsudin, Gagmay pang among mga anak. Mudawat dig ang ka ng inyong mga agawon sa una? Oo, ako doon na nakuduha ka anak. Si Mirna doon na sa usya, si Celestina. Mao ba? Unya, sa dihang namatay in taon si Mirna, napuli na si Silis. Hangtod nga. Hangtod nga unsa man nang? Doon ay mga panghitabo ni ining bayang nga. Nagilubong na sa kalimot sa tanan. O gidili na ang paghandom. Maong shut up ko. Mahimo ba sultihan ko nimo? Hala, mapagani akong pag-ingon nga ni shut up ko. Pero, nano bang ganahan man kang mahibaw sa mga panghitabo ining baya, oy?
Ha? Kuan, ganahan magud ko og mga history manang. Ay, di na ta maghisgot ni Celestina kay naay masuko. Kinsa man? Si Ma'am Julia. Ha? Nga na masuko man siya? Ay, tungod kay. Uy, day, ato ra gyud ni ha. Unsa man na nang? Promise, wali ko manabi. Naglagot man nas Ma'am Julia sa suod ng higala nga si Silis. Nga nang naglagot man siya? Kay nahibawan man niya nga... Ay, musulti na lang yun ko. Nahibawan niya nga may relasyon si Silis o si Sir Alejandro. Unsa? Ay, kiaway ni Julia si Silis dito sa bayas mga katabang day. Iyang gisagpa ang pobre. Milaban si sa asawa ni Sir Alejandro? Nahibaw ka? Nga may unang asawa si Sir Alejandro? Misulti na ko si Sir Alejandro manang. Vilma ang ngan siyang asawa. Na, gubot kay sa unang panahon din eh. Ay, mas abubuan pa man as Julia kay kang Ma'am Vilma. Gibugno gyud niya si Liz. Oy, pagkahibaw niya nga dunay relasyon si Sir Alejandro ug si Silis. Ingon anak kagubot ang kinabuhi ni Sir Alejandro. Sa batanon pa siya? Oo, uy. Gubot nga hilom na sab kay gistikrito ra magbugno ni Julia si Silis. May gani kay buutan kay to Silis. Wag yun mo sukol ni Julia. Mga sa mahibaw si Sir Alejandro iris ilang kagubot. Kadagan ko na nakagusto ni Sir Alejandro. Uy, ang inday. Gwapo man kay na si Sir Alejandro. Unya, buutan pag yun nas mga katabang. Maong nga, nabihag yun ang kasing-kasing sa mga babaeng katabang. Apelan ta kong batanon pa ko. Manang sa doy. Ay, tinuod man bitaw nga gwapo kay na si Sir Alejandro. Pero, luoy lang kay si Silis. Nga na nakaingon makangaluoy siya manang. Ay, kinahibaw man ko nga gugmag yun ang gibati alang kang Sir Alejandro. Ay, daw di na ito mag-isgot nila Kay, patay na rabain towns Vilma. Ang kagahapon, angay ng ilubong sa kalimot. Dali na, manggawas na ta. Mubalik pa man kakas ospital. Noy, mas pasigamay ang imong pagpadagan, be. Ay, ay, kaduman day ha, kaduman. Mura man nagsunod nato ng nagmotor sa luyo? Ay, yan nga bitaw ko ni kabantayan ng motora. Liko ko nos anahan, Noy. Atong klaruhon kong kita bagit ng gisundan, anak. Mubayad ko ni Magdako, Noy. Malipat lang na nato ng nagmotor. Sige, day. Magpinatpas ang curious na. Hehe. Ha? Doon na kay atraso, day. Doon na lang nasuko na ako, Noy. Uy, bangan sa ilong. Mao ba? Ato ning klaruhon. Gunit, day, gunit. Balik ko kusunahan, ha? Ato na dapit sa mo, day. Ato nang ilon kung kinsa lang tawana. Gabi naman. Huwag pa man mabalik din sa ospital si Helena. Ay, pagwa na kumusugot kung mapauli siya sa dakong bahay na. Noy, mili ko usap sunod na to ang nagmotor. Wala. Klaro na. Ikaw yung isundan na. Noy, tabangi ko ha. Kung ako man ang tuya na tawhan na, ayoko ihatag niya. Muhatag ko ni mong kwarta. Ilikay lang ko anak nila. Kwarta, ha? Uy, doon naman, day. Uy, tanaw, day. Duha man, day na sila. Betaw, ako gigisundan, anak. Day. Na akong cellphone, sige. Tawagin ang gingalan og Budoy niya. Budoy. Ha? Budoy. Kinsa man na siya? Ako ng anak. Sige, Noy. Hala, ikaw gigisundan na, day. Kay, di man mo overtake. May bagting na, Noy.
Ambe. Ni Anoy, Hello! Budroy! At ang Miss Crossing ha? Dahil doon ka motor nga nagsunod na mo. Puti ang helmet. O ang usa, pula. Oh, lagi. Bit ka. Sabot ka. Musod ko sa gate ninyo. Kung musunod sila, ha? Bit ka. Ha? Abli na ng gate. Noy, nagkadool na sila, Noy. Ah, doon na sabta. Noy, may paspasap sila. Bagan sa ilong. Ay, gadok. Niyan na ta. Abli ng gate. May sunod ang usa, Noy. Kitabangan siya sa mga lalaki, Noy. Pakuya pa! Rikisaha! Uy! Ba't yun nun di ka ng tawhana day? Bagal sa ilong! Kinuo po. Uy! Aya! Bantay mo, ha? May kauman na! Bantay mo! Kuha ang iyang helmet, Noy. Kuhay, silmit! Kuhay! Siya ka na. Maya ang dagway mo ragnaong! Siya ang isa kasabay. Ang kawantan. Aya! Hala! May magtingay ang silbot! Tabagan, Noy. I-loudspeaker. Hello! Banday! Masarap tingog mo. Nakainom ko. Bidairan, boss. Dirigis Banday. Hello? Ipatay na. Familiar na ko yung tingog. Unya. Kining, usaw mo ni namong tawanan ay. Kamu di bahala na niya. Ni kwarta, Noy, Kwarta dyan. 5,000 na. Maya, Salamat sa pagluwas na ako. alala, sige. Sibat na. Kami na'y bahala ini niya. Patug-anan akong kinsa to nalawag niya. Tawag lang una ko ninyo, Noy. Ni ako number. Inyo na nga impita ka. Ako ning ang cellphone. Amo na sa mning yung armas. Uy, saan to? Anong lae mong tingog na katubag sa 40 mandi? Ito, ay nga karon. Di asa lang yung sabay. Murag doon ay problema si Mandi. Unsa man si problema anong tawhanan? Nanawag ko karon siya phone. Pero laik tingog na katubag. Unsa? Ako na yung susiyo na. Niya, monitora sa si Helena. Sige, bye. Saan yung kayo nitabo ni Mandi? Lando? Sorry nga, nadugay ko. Salamat ka na balik ka na. Nabala ka na kayo ko ni mo, Helena. May nahitabo sa kong lakaw. Unsa man? Lando, doon na nagsubo sa bland o buhok. Aron sundan ko ang patyon ko. Unsa? Maayo gani kigitabangan ko sa driver sa tricycle. Mga nadakpan siya. Nadakpan na siya sa mga polis. Ako tugingnan si Manoy nga sa nanibahala tumandi. Oh. Pero, niyan akong cellphone na tumandi, Lando. Akong tanaw din hiyang iya makontak o katumitawag. Nga familiar kaayon ako iyang tingog. Tanawa sa phone. Tanawa ang katapusan na nawag. Mauna ang imo na bati. Lando, mo naman og desperado na ang duha ka tawo nga patyon ko. 45 ang armas nga gidato mandi. Ug matud pa nila ni Manoy. Klaro kayo nga hitman tong tawhan. Kinuo ko. Maayo tingali nga mapahawa na lang ka sa bahay ni Sir Alejandro. Helena. Dili, Lando. Bisan unsay mahitabo. Dili na ko biyaan si Sir Alejandro. Unsa? May mission pa siyang gipatrabaho na ako. Unsa man? Iya pang gipapangitan ako sa selas. Ang iyang katabang.
Niyarang nanawag. Boss F. Boss F ang nanawag sa higman. O familiar kayo na ko yung tingog lando. Dili ka ni si Sir Franco. Unsa? Ato ning tawgan ng bira. Kung Sir Franco man gani ang mutubak, buti pasabot. Nagisugo siya ni Ma'am Julia aron mangita og mupasakit nimo. Ako ning tawgan ng bira. The number you have dialed is either unattended or out of Uy, coverage area. naka-off kini ng bira. Unsa man tong gisulti ni Franco? Lain ko no ang mitubag sa cellphone ni Mandy. Pagkapanuay. Mapalpak na masad kaha ang mga tao ni Franco. Kinsay mga gaon? Kinsa? May labot, Rip. Patay ka. Kaya patay. Uy, kimpan man sab. Kinahanglan nga makagawas na ko din sa ospital. Makagawas ka na hapit lando. Oh. Kinsa may nanawag? Hello? Inday, ang tricycle driver ni. Noy, ayaw lang niyo pati tawhan na, ha? Bangan sa ilong. Unsa man gusto nimo? Ang buhaton niya. Ha? Kuan, gusto lang ko nga, dili na si magsamok-samok na ako. Sige. Dili na siya magsamok-samok nimo. Salamat, Noy. Pero, isaad na ko nga, dili niyo siya patyon, ha? Oo. Dili siya mamatay. Pero, magtanggam ni mata. Mahatlok na siyang muhilabot nimo. Og niya pa, kung mahimo, patugaan na gyud siya kun kinsa ang nagsugo niya. Kinsa ganito nga ni mo, Inday? Hala na. Kinsay nagsugo nimo? Dapat yun ang akong pagubangkon. Ha? Nagtuo ka? Naway buang nga parinting akong mangod? Ha? Sulti na! Kung kinsa nagsugo nimo? Gahi ka? Sulti! Bisan nga lang! Nanawag na siya. Lalaki siya. Lalaki siya, Mandi. Hatagi ko kan! Franco! Unsay Blasco? Franco! Franco day, Franco. Mano, Franco. Salamat. Og timan ini Mandi, ha? Niya na mo ang imong silpon. Kung hilabdan pa gani nimo si Helena, tagod-taguron ka na mo. Kabatay ka na, kanang halang-halang manok, gitagod-tagod, ha? Malayo ining napita. Kay sa sunod na mong pagkakita sa imong naong, namurag dagway, ihawon ka na mo. Salamat ka. Nga dili mo sugod si Helena nga patyon ka. Kay kung nisugot pa, yatap ka na, patay ka na gano'n. Bagay sa ilong. Mabaluhi mo, ayoko sa... Di na ko maghilabot na Helena. Dili na, dili. Shane, pagmata. Shane! Pagmata! Balik dito sa ospital. Susiha si Helena dito. Ano masusi man po ni Helena? Tanawa lang kung nakabalik ba siya sa ospital. Ano kani? Ayaw na po daghang pangutana. Susiha sa ospital kung nakabalik na ba siya dito. Unya, balita idahin ko, ha? Sige, laka na. Pagsamok-samok na sad ni Lando. Okay.
Huwag kibalawag si Mandi. Ug di sab ko makatawag niya, kipasiglaing lalaki sa paang magtubag. Yay, murag doon nagyulaing nitabo sa lakaw ni Mandi na. Kinsam-sab ka ang kauban ni Mandi. Huwag na ba ko kailay ni? Pahuwi na, Helena. Okay ra ko, Lando. Ugma, mugawas na ko. Kung masugot ang doktor. Ang iyong apalihok. Inang nga, ato na lang ko sa bahay magpakaayos ako sa man. Sige. Oh, nanawag na si Manoy. Hello? Franco ang agaw ni ining Mandi. Franco? Oh, di plus ko ha, Franco. Oh, muna. Misuka na si Mandi. Nagkaila ka ba niya ng Franco? Oo, nakaila. Unsa may rason? Nga gusto man kaniyang hipuson? Saksi ko siyang pagkakabit sa asawa sa kong agawon. Gusto ko na ng palayason ng Dapita. Pero, dili sila makapalayas na ako. Gusto ka? Ngatagan og gamayng kahadlo ka na ang Franco. Ha? Wa na ko'y kwarta nga ikahatag ni mo. Kwan, libre lang ni, libre. Nga nang gusto mo ko nimong tabangan. Gaan lang akong buot ni mo. Ha? Lagi, parehas mo kong ginaong sa kong igsoon. Kinsay nga si mong igsuon? Simon! Lalaki di ay. Laki. Unsaman, kinang ka? Salamat na lang sa tabang. Ayun ang hilabti ka ng Franco. Ako ni bahala niya. Ang importante nga, nahibaw ko nga, nagplano siya sa pagpatay na ako. Sige. Salamat sa tabang, Manoy. Edmond ko. Edmond. Tawagan ko og Tatay Edmond. Salamat ay Edmond. Bye. Si Sir D. ang nagsugo sa mga lalaki. Og may labot si Ma'am Julia ini. Tinood ba ako nabati? Nasaksi ka sa ilang relasyon ni Ma'am Julia o Sir Franco? Nakita ko sila naghahawak sa luyo sa kahoy sa luyo sa bahay. Daan pa ko. Doon naging relasyon na doha. Pero, dili mahimong mahibaw si Sir Alejandro ini. Kaya tingalik at akihon siya. Magkalaong ka. Ako rin itako. Dili sa mahimo nga mahibaw si Ma'am Julia nga nahibaw ka na. Kay basin initan sa kaniya. Ako rin itako. Ay kabala ka. Hi, Lando. Ang anong ianam sa na siya? Ano klinian mo pala siya? Nga nang misiga man ang inyong mga mata, ha? Nga nagtutok na ako. Wala man magnakakitag multo. Gidat ang talangkag panihapon, Lando. Kaya nahibaman ko nga, pati kayong pagtaon din sa ospital. Di na kinahanglan nga maghago ka pa para na ako. Diyan na si Lina. Giyatiman ako niya. Nga naman dahil ko na asya. Ganaan man gihapon kong atimanin mo. Maura ba ganituyo ni mo si mapag-ani, Shane? Ganahan ako magdaog pagkaon. Maayo. Okay lang ka, Helena. Mura manggod og tabit na gid kaayo kang Lando. Pero, Aray! Lando! At sa bayo kumutang akong kamot sakit. Lando, mabughat ka. Uy nang akong kamot pa. yung pagpinastos. Kiwa kasi yung bahay. Aray! Magmahay kasi mong pagpilian ng bayana, Lando. Magmahay ka! Di na gid masabot ang dagan sa utok ining Shane. Mukalit ng utong, ha? Hello. Unsa na, Shane? Nagit sa ospital sa Helena, ma'am. Unsa? Unya?
kung sabay ang hitsura. Okay naman. Normal kay now. Musukol gyapon ako. Sige. Pauli na dire. Ma, muhapit na ka sa kong amika, ha? Magpawa ko sa kong sapot, uy. Anong isapot ka man? Da, sakit kang kamot ng ikumot ni Lando. Nasukol siya nga ginganlan ako kabit si Helena. Mao ba? Nala, sige. Pero ayaw pagdugay, ha? Bye. Kinahanglang mahibaw si Franco nini. Ano? Franco, doon na sa ospital si Helena. Huwag yapon siya makuha sa imong mga batos. O ba? Paluway. Hangtod sa karon. Wa pa manawag si Mandy. Hay magkaning tawana. Bantayan lang ang lihok o sinultihan ng Helena. Kaya kung susiyon si Mandy, kung sinitabo sa kong sugo niya, kung ganong laing tao malang mitubag siya cellphone. Katong na Helena. Sige ka magulog tutok anang mong cellphone. Cellphone nila itong Mandy. Unsay plano nimo? Unsa kapon? Tawagan ko kining boss nga niya siyang cellphone. Ayaw. Mailad ka ni Sir Franco kung mutubag siya nimo. Ako lang sawayan. Di lang ko motingog. Kung mo palpag magalit karon sila si Mandy, magkatilaw ko sa akong kumo ng tawana. Oh, uy, nawag. Oh, si Mandy kaya nawag. Hello, Mandy. Oh, off yung cellphone. Kung ba una, hindi si Mandy na nawag. Klaro na. Bisan saan ako paminaw. Tingog ni Sir Franco nga ako nabati. Unsa? Buti pa sabot. Si Sir Franco ang nanugo o mupatay na ako. Oh. Klaro na. Kaya bisag saan ako paminaw. Tingog ni Sir Franco nga ako nabati. Unsa? Siya ang napaluyos tanan. Gusto ko nalang ipapatay ni Ma'am Julia. Helena, mayot ni nga mupahawa ka na lang yun sa bayan ni Sir Alejandro. Dili. Di ka lagi hapon mupahawa nga namiligro na ang imong kinabuhi. Dili mahimo mapalayo ko ni Sir Alejandro Lando. Pero, may daot ang plano na sila si Sir Franco nimo. Klaro na kayo na. May koneksyon siya sa lalaki nga gusto mo patay nimo, Helena. Pero, patyan gid ka ako sa sinugo ni Sir Franco? Nagdaka siya armas. 45 kalibre man kahak. Patay ang tuyo ni Helena. Namiligro ang imong kinabuhi sa dakong bahay. Helena, unsa man kita kaaghat nimo nga timanon si Sir Alejandro, ha? Nagkinahanglan siya sa akong tabang, Lando. Dautan niya ang asawa. May kapit ni. O buhay dag-anon si Sir Alejandro ko na. Kung siya ang buhatan og dautan ni Ma'am Julia. Andam ni mong isugal ang imong kinabuhi. Alang kang Sir Alejandro? Naluoy ko niya, Lando. Gilibutan siya mga bitin. Oh. Busa, muhangyo ko ni mo. Tabangi ko nga mabantayan si Sir Alejandro. Unsay plano mo? Kung mabalik nito sa bahay, dili ta maghisgots na hitabo na ako. Obserbahan na to ang lihok ni Ma'am Julia. Siya ang utok sa tanan. Mo nga siyang atong bantayan. Kinalang may pao ko sa itabo ni Mandy. Mandy! Sir Franco yun mo. Mandy!
Kinsa man ka? Buo si Mandy. Na ba siya? Tuwa siya ka hospital. Sa? May bipasipa sa akong pag-umangkon. Gibilan lang siya gamay kinabuhi. Sa? May pinusilan siya skillet. Dire. Dire. Usaban, nahibaw ka na ba kung kinsa ang may pasakit niya? Wa. Kay nakita na lang siya sa mga tao nga. Diya na skillet sa karsada. Paingos prisuhan. Sa? Ang may paskin nga gibilin. May paskin. Paskin? Oh! Takuhanin ako sa sud sa bulsa. Sa iyong karsunis. Hay na paskin. Ni asir o. Kamangin taong ko, sir. Kamatag yung gustisya kung kinsa may pasipa sa akong pagkumangkon. Sige. Ako na susayo. Sige, salamat. Kinsa makaaming punog, bumipusin ni Mandy. Usam kinasuot sa paskin. Nakaila ko nimo, Franco. Kung may mahitabo ni Helena, ikaw ang akong paninglan. Kinsa man ang tawanan. Kalabad sa akong niya nang imong pamahaw, Alejandro. Julia. Nganong nagluyaman ka? May problema ka? Kuwang ko sa katog. Ngano man? Kuan. Walang ko magkatog. Naghuna-huna lang ko sa imong kahimtang. Nabalaka ka nako? Oo. Natural nga mabalaka ko nimo. Kay ba natagod ka? Ako una ning tubagon. Ari na lang na dirito baga. Nganong dili man nimo tubagon ka nang nanawag diri sa kwarto? Basig sa mukan ka. Okay. Akong tubagon. Hello, Mrs. Cho? Nagas kwarto ni Leandro. Oh, Mrs. Cho. Mag-open ang parlor alas 9. May nitabo ni Mandy. Gian siya sa ospital. Buno kayo, ulap silang. Unsa? Why problema, Mrs. Cho? Okay, sige. Hatagan ta kag discount. Oro ka na kong tuyo. May mga tao na nalipod dili na. Bye. Okay. Manawag ko sa parlor. Ipaatiman ta ka ni Rose. Okay, sige, bye. Alejandro, atoon ko na si Manang, ha? Magpaluto ko og utan. Sige. Ano man kinsa ang may bunuog ni Mandy? Lingaw man ang dakubay. Laos na lang siya magdaanan. Unya na lang trabaho. Ay, kabalakan ako. Ligon ako. Welcome back, Lando. Balik na sa tayo ng problema, ha, eh. Maaladra ka, ana. Ako na lang ilaw sa imong katulganan ng imong baga. Ay, kamusta ang imong samay? Okay na ko, ma'am. Makatrabaho na ko. Oh, good.
Jordan. Mupawayon ako, ma'am. Wait. Gusto ka? Masahian ta kag pinakatli? Ay, Ma'am Shin. Lahi gid ka sa uban. Kay lahi magkipitaw ko sa uban. Bisag, imo kong gipasakitan pero, mati man gyapon ko nimo. Imo man tingali kong kilumaylan. Ma'am, mo pawayon ako. Nagkita na mo ang imong asawa? Unsay? Kakitaan man to na ko si Chona sa kananan gahapon. Ay ko binuangi, ma'am. Oh no, huwag ka magpinuang uy. Kaseryoso sa akong naong kita ka? Siya gitong ako nakita. Pero, wala lang kumudoon niya kay basig mangutaan na bahin nimo. Kudog siya. Ay, may kudog ka. Mahadlok yun kasi mong asawa, no? Pero, sultihan ta ka, ha? Ako? Tigit ko mahadlok si mong wife. Maunsa man kun nay Asia. Buwag dami. Buwag-buwag rin na, oy. Kabaw ko. Mapriso paghihapon ka kung mga pit ka. Bye. Tinuod ba ka ang gisulti ni Bayana? Ay, Helena. Salamat nga niya ka, day. Nga naman Ay, lakaw, day, pakan aragag to si Sir Alejandro. Uwa pa makapaniod to, Sir Alejandro? Uwa pa taon kay kalit mang milakaw sa Ma'am Julia. Mao ba? Sige, akong dadag pagkaon si Sir Alejandro. Sir? Helena, ni Adi ay ka. Sir. Nakagawas naman sa ospital si Lando, sir. Uwa pa rin ka makakaon? Uwa na mo balik o sud si Julia. Mao ba? Sige. Dali, sir, taon na. Helena, unsa na'y balita sa akong gisugo nimo. Ha? Gusto ko nga makit-an na nimo si Silis. Oo, sir. Ipadayon na akong pagpangita ni Anang Celeste. Pero, may wapagmusulti ka na ako kung hain siya magpuyo. Sige, sir. Masuway sa kog ato silang ni Anang Celeste. Pauban lang unya ni Lando. Franco, naunsa man gyud ay si Mandy. Ha? Klaro kayo ang gitabangan si Okulata. Ayaw kong ingna. Nga si Helena mi kulata ni Mandy. Julia, may mga tao nga minipinsa ni Helena. Unsa? Maura, og sila ang mikulata og mipusil kang Mandy. Julia, nakailan ako kini mga tawana. Unsa, Franco? Nahibaw sila nga ako ang nagpaluyo ni Mandy. Bugdabog na gilig kinabuhi at Julia. Lando? Uy, nga nang guna man ka din, ha? Mao pa gani pagawas nimo sa ospital? Di ba mo nga magpundo ko, Helena? Boy ko inimbaya. Kinanglan nga mo trabaho gid ko. Ikaw, good. Tuod di ay... Lando,
O ba niyo niya ako ugma sa buntag ha? Asa man ta? Sa lugar ng gipoy ani Salas. Usa? Ipapangita gini Sir Alejandro sa Salas. Sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Enrica Bidad na hisulat sa hangin. Purihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayon, pagpaminaw.